Kumpleto, agsit. Dapat pang lugit sa tamang kukong kukong kabaw. Na. Guys, maglimpyo sa tagkukuron. Siya na all. Ito na guys, nakamanag color gatang tiil nga maragluyan ng makad. Dana guys. Thank you sa color te. Diyan na. Wow. Hi guys, good morning. Bani ko na sumang hinlog kuko. Yeah. Kaya ang kuko mo na kukog iring gilaygit. Dito. Kugaw na kasong kuko guys, dugay na ni wa mahinlo eh. Maglimpyo sa tade. Ay, hindi na mo. Pang color ni hinatag ni ate. Pinadani ate Josephine ate. Thank you. Karon pa nila magamit sa card. Nada po dia. Kumpleto agsit dia. Nada pang lugit sa tamang kukog kabaw. Diyan na. Hani daan nga gamiton guys. Agabanda ni nangawa ambot asara. Guys, manghinlo sa tas tang kuko guys. Kaya na grabe gid ang tiil arang nagadang buling nga kaazo dugay ra ni umahinlo eh. Mahinlo sa ko guys kaya sa man sang gipaulian hanang gituzo gad dugay na hinluan kaya hang gipaulian ang mga kuko. Kaya mo naman nagkukog pitmirig. Parang nakazo ka mga kuan. Kugmatoy. Uli-ulian na guys, nadulag na. So asa na hinluan guys, kaya grabe, nagadang hugawan ah. Tagas na kang kuko rin, ulian na. Sa una kaya nga daot man eh. Kaya di sige na kuskus, karon nang dugadan na kuskusa guys, mga tuig suropod siya. Guys, maglimpyo sa tagkukuron kay limpyo na kog kukuron sa tiil guys, kaya hapit nagang birthday char. Siya na all. Ito guys. Limpyo sa ko. Do man ko cuticle remover karay hang gamit shampoo nga gitunaw, sunsilk nga shampoo. Humok man na humok, di pa na makadaot sa kuko. Yes no. Dahil ka man natang kulur-kuluran na ri. O di ba kari. Gamit nate, imong cutics ni pada. Kanipod. Ako ra may hinlo-hinlo sa kuko guys. Sahay lagi tapuan. Pag harap ang tiil mo hang hinluan, kukos tiil. Ang dalis kamot, di na hinluan guys. Marag hapon kayo masikong paglaba. Nagsitag pang hinlo, ng mga tang-tang rag hapon, sayang. Wala ras tiil. Madyo naman yung makita aglapok. Yes no. Muna atay pakita guys, ag before. Before, kaya unsa hapon ipakita ag after. Muna ag before. Na. Ag-asog ko lang mo eh. Dari nagbo, stilan. Na guys. Manghinlo sa kuko ko guys, si Papa Gabriel mo to dito ubos kay mukaon ko ni sagsaging. Yeah. Hanay pa daning kamera karo maka video si Zadad to mga silang saging dad iko pa. Ha? Dutang kagpakpak. Ha? Grabe pakpak ra dadan. Hindi mabilin. Bunli ba? Sa guli pa gunod. Manghinlo sa A few moments later. Mga ano ta? Magbukbang tag sa akin. Tara. Oh, sila, nagkakan sila. Iring lagi tengok makan. Kailangan sila. Bakit ano na, saan ni pagkana mo arang nagkakan sila oh? Ang hamuno na sa buhay tapang. Mukbang sa... Kanko. Narga saging oh. Nito kita saging. Shout out. Oh, mga lods, dala. Shout out sa kauban. Grabe ka na. Kahanga. Kahanga. Hanay. Hindi ka na magsili? Ha? Hindi ka nagsili? Paningat pa. Piling ka magsili pre? Paano? 20 na. 20 na ba? Gawas yan yung lupon. Napisuka yung hanga. Tinangim din ng sobrang suka. Ha? Tingin din. Di nas Papa Gabriel guys, nagdag saging di ah. Yung uli na. Yeah, thank you sa gipadang saging dia. And then na guys, ang aking cocoa. Then guys, tapos na ang isa, agasawa pa na human, panghinluan guys. Ang isa dia. Tapos na siya. Thank you. Asa man mo? Bye, ingat. Banda-banda dyan yung maing baji. Wala ba dyan ikaw? Yan, saging guys. Samir ito sila ko ang ginamos. Lakaw sila. Tapos buhiin. Okay. So, kana may hagi color guys. Ang tiil ya. Dagkari. Lamitan ni color sa kamot. Kaso, sayang. Pero karong adlaw pahan naman ni i-color. Kay, ato man mga sa gawas. Gawas sabay. Bitaw guys. Asa karon lang adlaw hang kulurag hang kamot. Ang kuluran guys kaya rong di pa ta maora to mag punit-punit sa suga.
Ito. Kani mahay color sang kamot. Kadira. Kaya ganti ilahay mag color. Kari man. Kari guys, agay color. Chuchuchudun. Nice. Hana na koloran. Yeah. Kaso wa pa na human nag-isa kaya panghinluan. Manghinlo sa kog tiwas guys. Para mo patanaw nung humana na yung hang tiil. Kaya manghinlo pa po ko sa yung kamit. Kamit. Ano guys, kamot. Tiguang na sa kamot. Sa una kayo pa ni kuan-kuan kayo may daghan trabaho karon kay daghan na trabaho. Hinluan pa na panagsagatang kuko guys no. Panagsarapod. Karon ra kay happy tamang gatang birthday. Sa hinluan. Tiwas ako na limpyo guys. Kaya naghaman mang snack tag saging dia. Thank you sa naghatag dani. To na guys, nahaman nag-color gatang tiil nga murag luyan ang mukad. Dana guys. Thank you sa color te. Diyan na. Wow. I love it. I love it. Ito. So muna ako rin maghinlos ang kuko guys. Kaya makatansya man kung saan paglugit na ng mga buling-buling. Hindi sakit. Press ka tiging ang color. Naikag si Kim sang tiil. Magpakulor. Di ba na pwede ni mo day. Kaya naman ay chemical. Makadaot man nas imong tiil, labi na kay makadaot na si imong kuko, labi na kay dabong pa na imong kuko. Next time na ha. Okay? Sunod na ha. So maghindos ako sa ang kamot guys, kay human naman agatang tiil. Managard, managhinlo guys. Asa na isang ibukad guys, ato na ibukad karon na magsikit-sikit. Ana gud pa na tiil na guys. Tipo man po na si Jao, ganahan. Ito. Ako. Ano guys, nahuman na. Nahuman na girl. Nahuman na. Thank you. Ho! Ako yung kamot. Di ko maghinlos ako sang kamot guys. Inside hapta pa ng kolor-koloran. So karon naman pod. Brush na mo na yung guys. Mo na yung brush guys. Kamo ko'y brush. So karon na naman itong brush. Brush ako ko. Mo na yung mga toothbrush nila sa una. Ano lang gamit. Dara i-brush ako ko. Diyan, original po na to. Original po itong mga gamit. Diba? Original guys. Sada ka maghinlo ko rin. Guys, maghinlo ako guys. Kalidot. A few moments later. Alright, then na guys. Ang color sa itong kamot. Nice ang color. Ha? Maghinay. Then na guys. Ang coloran na nagang kamot. And sa ang tiil, lipid. Das kimyat guys na ikag sa color na gusto magpa-color. Kaso di pa pwede ni mo langga ha. So, garaan dyan. Garaan dyan ka magkimyat guys. Garaan dyan. Ano lang yung matandag na ayaw bi. Nice mag-color guys ya. Nice ang color. Ganahan ko. I love it. Ganahan ko sa color. Mama, ako mama. Ako na. Thank you sa color tiil. Mga nila heart. Heart. Alright, tama na dyan guys. Churu. Tama na, color. Humot. Kinain ko sa baho. Thank you, te. Tama na color gatang kuko. Panagsara po tayo magkakolor guys. Panagsara ko magkolor o nga ni guys. Mag-newtik. Kay makadaot pa pa niyo pernamintihan na ito sa kamot. Madaot tagatang kuko. Kaya guys, ganahan ko sa color. Kung ano siya, kadabang di siya sakit sa mata. Okay ra siya. Nabagay ra po. Napuan na. Dikit nagraho. Yan na. Para utruhan ka na dikit tag-isa. Stilan ka dyan. At isa man na. O, diba? Nalakudag ka. Nice na guys. Nagdagsan ako. Taman. Yeah. Taman na iyat. Gusto mo pa color si Kim. Dati pa na pwede mo lang. Kinad guys. Mga nagatang kukustiin. O diba. O di na guys. Ay natang kukus sa kamay. Nang lubot na gatang kamot. Ano guys. Kandilaan. Tagas po kulamoy. Marag kulamoy gamba. Guys. Mga antanin saging guys. Ha?
Saging. Hama, dahil yung pitah pa pa. Yeah. Kalipdan naman. Panas si Papa. Alright. Yan na guys. Managhinlo. Napaghang ko. Mana. Isuota na sa itong bakya. Diba? Lakaw meron guys. Mato sa aming merkado kaldo. Ang mato dahil mis buhi ko. Kami bayad mis amang kuryente. Bayad pa mis amang tubig. Kaya hapit nagjo. Lala guys. Nice pa? Nice? Nice guys ah. Siapa? Nice. Apa? Oh, nice juga. Nice juga. Aku apa maka? Hindo ta guys kay namidit. Artista. Namidit si Ay, papagabi. hindi. So guys, malakaw sa amigas. Kay nami ngadto sa merkado. Bayad sa mes amang kurintig tubig kay basig maputla na ta pastilan gina ko Lord. So, hindi na nga sandas das gawas pa dir. Sa may merkado ka dito guys. Iliya Kim, dali Kim. Dali pa dir. Papi, dali ba? Saan? Papi, dali na. Ha? Papi, Papi na may dyan tawag ni Papa. Pastilan. Tukoy. mami. Maming kahay. Mami kahay. Wala pa ma. Sinuo ko. Kas kay na. Kita-kits na ta guys. Atos. Ay ko wala buling lagi mo ikot pa din. Buling. Sa na pagkaki ka na. Lubog siguro ni. Buling-buling maglikod. So banimin nito guys sa mga tuan karon. Bayad ng tubig. Ano yung bayaran ng guys? 134 sa mga water bill. Pila pa. Pila pa sila guys. Ma, Ikaw bayad ikaw to. Kaya dunuran to. Itong sir. Ha? Saan na mag-i-eat Kim? Popcorn? Wow, lumias popcorn. Uy, antag popcorn. Antag popcorn bata. Pila pa man guys. Pila pa ba? Wala din nagpila. Bayad to siya. Kailan yung bayaran na siya? 60. Naga 65. Res ang bayaran na. Naka 134. 134. Dahil no. Lami lagi na, Kim. Be. Lami lang ka. Lami. Iban-iban yan nga bata. Ay, upaw. Mura. Upaw na kung mais. Wa na human og bekad. Haan ta. Wa pa. Karon, karong nigabre. Eskwela na ni. Diker. Das dos. Aning ma'am. Ay, sa tubig. Tara, dali na. Man na, dali na. Bye-bye na, bye. Manamig bayad guys sa mga tubig. So, ato na pod mi sa buhi ko kami bayad mi sa mga kuryente. mati yang nilo malang. Ha? Mati yang nilo. Ay gamato mo relo. Gamay ko ni sa relo. Dako ka jo na button. Ngita ng papagabrila sa rato. Ito na mi guys. Tara pod mis buhi ko. Aron di ta maputlag kuryente. Kapag aron dako ka jo Christmas tree to. Hagas ami guys kay wa na gas tong motor. Ay, manggidit gani mo sa gas. Kamu gazud. Puno as tagas. Nahala kay to rabe mga jatot dito. Pagasas pa pag-Abril. Nyabon. Oo. May ko nito mga gasin na kilo. Gusto pa kayo. Ano ang tawag ko niya diyan. Ang tawagan. Tara, tatas buhi ko. Miss buhi ko, guys. Sakay, Resultron. Wow. Dong na miss buhi ko, guys. Hinay, Kim. Whoop, careful, baby.
Yehe, di na di na padung dari. Ano makawa man. Dara padung dari ay buhi ko. Na, ikaw. Go. Okay. Dari. Sa right side. Alright, yan na miss buhi ko guys. Oh, mukha di ay. Padung na miss buhi. Hala, dangan nakadug pinza to ah. Wow, tayo dangan pinza guys to ah. Sila kagbuk na na. Pinza. Dali bigyan bayad sa takurinti una. Ito. Nara buhik ko. Yan na miss buhik ko. Mubayad sa tas buhik ko. Hindi ta nila ang. Ayan. Bayad sa taro. Hindi ka putdan. Hindi ka putdan. Okay. Thank you. Salamat. Sana lang. Nara guys, sama namig bayad. Thank you. Mana ka sa dagatang obligasyon mga bayranons. Managyod. What day kay habog ra ba diha? Delikado. Namig bayad guys. Dali ara lagi. Nagplaster tapos motor. What? Guys, mumpah na bila tibing. Rik di. Unha baca tahu ta? Inday. Yang Daniel ya, dilibir Daniel. Daniel bagus kata. Nah, alang terak na. Ini nama ho paling ketiak. Kumpra sa aming madizot guys. Lakimi, sardinas, mga basic needs na tos bye. Basic needs dahil sa mga suki. Namupod. Sardines. Te asay baratuhon na ng sardinas. Te, king cup. Manta guys, kumpra tag king cup. Mata. Ang kana king cup og ano pa to? Kana guys, dugang tulo. Oh, video ra ko unsa guys kay lisod magbulig. Ha? Di ayo na, okay na na. Dara miss bye guys. Open sesame. Okay. Dara gamang kinomprang gamay. Naong. Ay, dara miss bye guys. Og nahuman na pa na magbayad agamang kuryente ug tubig. So, ang ganda na yatang bayaran ng kada buwan. Yes, no? Obligasyon nga kada buwan. Kumana yung gikumpra, guys. Guys, sasarang ipangaring-ring. Amang gipang kumprang ginagmay. So, nahaman nag-arrange, guys. So, nagatang sardinas, king cup, and ang atang kanton, lakimi, hani pa ng uban diha. And agatang mga makaon dera harang isabit dari guys. Ito pamandad to to. And pagatang tuba guys, pag una si sang hatod. Diya nahalina na may isa ka galon ganina. So tamis ka adun siya guys na buwa-buwa. So mo ni jay timailhan guys sa kanang pure nga tuba kanay nga di ba magbuwa-buwa siya. Kanang bago pang hatod kaya nang pamaning tamis ha. So kato mga piki nga tuba di gadto to magbuwa. Guys no. So, diyan na. Naman may kumpra pod guys sa itong mga ginagmay nga baligja dari sabon. Sardinas. So, at least din na guys. Right, so, salamat sa pag-uban ka naman guys. Kada adlaw sa mga vlog. See you tomorrow guys.